Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 16 sa bulan sa Mayo, tuig 2021. Ato karong gisaulog ang kapistahan sa Ascension o ang mahimayaong pagsaka sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa langit. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 16 bersikulo 15 ngadto sa 20. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinunan, "Panlakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang mutuo ug magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan. Ug mao kini ang mga timaan nga mabatunan sa mga mutuo. Sa akong ngalan maghingilin silag mga yawa ug manulti silag lain-laing mga sinultihan. Makakupot silag mga halas ug kun makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton ug mga ayo sila." Human makigsulti kanila ang Ginoong Hesus, gibayaw siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. Ug nanlakaw ang mga tinunan ug nagsangyaw sa maayong balita sa tanang dapit. Mitabang gayud kanila ang Ginoo ug nagpamatuod sa ilang giwali, pinaagi sa paghatag kanila og gahom sa pagbuhat ug ilhanan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.